bisita usa nga barangay kagawad. From Barangay Mangginoo, we have Honorable Verna Marahay, papadisan sa atong usa nga businessman sa Barangay Peña, way lain kundi si Mr. Jimmy Sinolos. Tukan, Turatsa. Okay, that was Honorable Verna Marahay, Barangay Kagawad of Barangay Mangginoo. Daghang salamat sa inyong pakigduyog o pakighiusa kauban sa imong mga kaubanan, the barangay officials of Barangay Mangginoo. Sugad man ato liwat din papasalamatan
ang aton usang businessman, Mr. Jimmy Sinolos. Daghang salamat. Ug amo pong gipasalamatan ang presensya sa iyang pagmanhi sa atong selebrasyon sa kapistahan. Way lain kundi ang Barangay Captain of Barangay Malaga. We have Honorable Eugene Muñez. Dapat ta siya si Pakusog ng palakpakan. Kay karon, abri na ang atong dance floor para sa tanan. Mapabata man, mapapigulang, mapasakto nga edad. Inyo na kunting time kay karon sayaw usa sa tanan.